Nangabot na sa landslide area ang Team Hero sakay sa chopper sa Philippine Air Force Hulyo 13, 2026 aron pangandaman ang retrieval mission alang sa usa ka tuig na bata nga nalubong buhi sa Midahili nga yuta. Dala nila ang supply kay gibana-bana ang moabot sa 5 kaadlaw ang retrieval depende sa kondisyon sa panahon. Subay sa report nahitabo ang landslide niadtong Biyernes sa kaadlawon sa Sitio Pandaw, Barangay Poblasyon, Malapatan, Sarangani Province tungod sa ulan hatag sa bagyong Inday. Apil sa namatay nga magpamilya nga giila usab ni Mayor Salway Sumbu Jr. nga sila Alejandro Maladian, Bina Binaton Maladian, Jordan Binaton Maladian, Well J Maladian, Bonbon Kawari, Third Yaton Dawang, Prince Yaton Dawang, Save Yaton Dawang, Daniel Binaton Dawang ug Ricky Ben Dawang. Pero ang kalutunon karon mao ang usa ka tuig na si Xavier Yaton kini subay sa report sa Malapatan Information Office. Ato sa panghitabo miresponde dayon ang mga pulis, sundalo, Air Force, LGU Malapatan pinaagi sa ilahang MDRRMO sa landslide area. Kinahanglan pa nga magbatas ug mutabok og sapa aron lang maabot ang lugar ug kinahanglan sab nga ipang airlift ang mga patay nga lawas aron madala sa sentro sa Malapatan ug maasikaso. Grabing trahedya ang naitabo sa Sarangani Province kayuman sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog nakasinatisab ang mga residente og baha ug landslide. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.